Exodo 24. Ang Ginoo miingon kang Moises, tungas nga ri kanako sa bukid kauban ni Aaron, ni Nadab ug ni Abiho, uban sa 70 ka kadagkuan sa Israel, ug simba kamo kanako samtang atua pa kamo sa layo. Ikaw lamang ug walay lain sa imong mga kauban ang makaduol kanako. Ang katawhan dili makauban kanimo. Busa giadto ni Moises ang katawhan og gisuginlan sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang tibok Israel nagdungan pagtubag. Buhato namo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya sayo kaayo sa buntag sa pagkasunod adlaw. Nagtukod siya halaran sa tiilan sa bukid. Nagbutang siya 12 kadagkong bato nga handumanan alang sa 12 kabanay sa Israel. Unya nagsugo siya mga batanong lalaki aron paghimog mga halad nga sunugon ug pag-ihaw og mga turong baka aron ihalad sa Ginoo alang sa usa ka halad sa pagkigdait. Unya, gikuha ni Moises ang katunga sa dugo o gisulod sa mga planggana. Ang katunga, gisablig niya sa halaran. Unya, gikuha niya ang basahon sa kasabutan o gikusog niya ni kini pagbasa ngadto sa katawhan o sila miingon. Tumano namo ang tanang gisugo sa Ginoo o sundo namo siya. Unya gikuha ni Moises ang dugo o gisablig ngadto sa katawhan. Siya miingon, mao kini ang dugo nga naglig-on sa kasabutan nga gihimo sa Ginoo uban kanato sa paghatag niya niining tanang mga sugo. Si Moises, si Aaron, si Nadab ug si Abiho uban sa 70 ka kadagkuan sa Israel mitunga sa bukid. Ug nakita nila ang Diyos sa Israel. Sa iyang tiilan, nakita nila ang daw safiro, nga dalan nga sama kahayag sa langit. Wala niyan unsa ang mga kadagkuan sa Israel. Nakita nila ang Diyos ug unya nangaon sila ug nanginom. Ang Ginoo miingon kang Moises, tungas nga ri kanako sa bukid ug pabilin diri. Ihatag ko kanimo ang mga papan nga bato nga akong gisulatan sa tanang mga balaod aron itudlo sa katawhan. Si Moises nangandam uban sa iyang pangabaga nga si Josue o mitungas si Moises sa bukid sa Dios. Giingnan ni Moises ang mga kadagkuan. Paghulat kamo dinhi hangtod nga mahibalik kami. Ania uban kaninyo si Aaron ug si Hur. Kung kamo may kasungian, dangog kamo kanila. Mitunga si Moises sa bukid ug ang panganod mitabon sa bukid. Unya ang himaya sa Ginoo mikunsad sa bukid sa Sinai ug sulod sa 6 ka adlaw naputos sa panganod ang bukid. Unya sa ikapitong adlaw gikan sa taliwala sa panganod, ang Ginoo mitawag kang Moises. Nakita sa mga Israelita nga ang himaya sa Ginoo daw kalayo nga nagdilaab sa tumoy sa bukid. Misuot si Moises sa panganod ngadto sa tumoy sa bukid. Nagpabilin sa didto sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi.